Amahan nga balaan, nagpasalamat kami kanimo nining buntaga nga ikaw mo sa gihapon ang kagahapon karon og sa walay katapusan. Nagampo ako ngang imong kamot, dili kini hamubo apan hataas kini aron sa paghikap niadtong tanan nga dunay panginahanglan nining buntaga, Ginoong Dios. Daghang salamat nga imong grasya muhugpa sa among kinabuhi ug magatangso sa tanan nga mga balatian, mga kabalaka ug tanang mga kahadlok mahitungod sa among kaugmaon. Daghang salamat sa imong mga pulong, magdala kinig panalangin, maglig-on sa matag usa ka kasing-kasing sa nagapaminaw nining buntaga sa imong mga pulong. Kini mo akong pag-ampo sa pangalan ni Kristo Hesus, among Ginoong manluluwas. Amen ug amen. Praise God. Mayong buntag sa itong makaigsunan nga nagapaminaw ning atong tulumanon o mayong buntag nga to kang Pastor Edmer o kang Glenjen o tsate nga naa karon sa Canada o bisan pa kang Brother Yuyong o kang Doktora Hana diha usab sa Las Vegas, USA. Na kining atong programa nakaabot dito gumikan sa gitawag og live streaming. Nakaabot usab kini ngadto sa Middle East o ngadto sa Malaysia. So mayong buntag sa atong mga kaigsuunan nga kanunay nagasunod kanuna kanato ning atong programa dinis kanginan o sa atong mga igsuon nga naa diri sa Iligan City sa Pilipinas. O praise the Lord, salamat kaayo sa inyong pag-likes o sa inyong pag-share ning mao nga programa sa daghan ninyong mga kaila. Ako nagtuo nga ang panudlanan sa Dios sa mga panalangin mao ang iyang mga pulong. Kung kini atong tumanon, panalangin mo'y moabot sa atong kinabuhi. Karong adlaw nga Domingo, mga kaigsuunan, ako kang imbitahon pakigduyog sa pagambahan sa tong buhi nga Dios, sa katawhan sa Dios diha sa Throne of Grace Global Fellowship. Magsugod karong alas 9 ang takna sa buntag, mga igsuon. No, kini nahimutang sa May Gonzales Simino Building 4 Tubod Highway, Iligan City. Dali lang ni tultulon at bang sa Robinson diha sa May Tubod Highway. Mga igsoon, saka lamang sa 4th floor og naay mga ushers mo timbaya kanimo og dadon ka ngadto sa lingkuranan. Espesyal kay kaning adlaw, dunay plano ang Dios sa imong kinabuhi. Nagpasalamat kita sa mga committed nga mutabang sa atong scholarship program ning ato ang programa nga gitawag og community transformation. One child at a time. Ang community transformation mahitabo kini dili overnight but one child at a time. Kasalang usa lang ka bata atong anam-anamon. Hallelujah. Kung dunay 1,000 ka buok moangkon og usa ka bata nga atong tabangan nga naa sa kalisod, nga naa sa garbage site, naa sa riverside, naa sa gitawag og street children. Mga igsoon, makabaton kita og transformation, community transformation. Ang atong komunidad dunay kabag-uhan kung dili kita magtimbaya nining maong mga bata nga naa sa kadalanan. Mga kaigsuunan, one day you will find out that these children will become a problem to you. Nga naman tungod kay naay mga bata nga sila makakat-on og dili mayo tungod kay naa sila mga desire, naa sila mga tinguha, pero wala sila opportunity nga makatrabaho, wala opportunity nga maka-eskwela, busa wa sila maayo nga trabaho. Nining buntaga ang community transformation, atong gidagan ang education sa mga bata. Nagpasalamat kita sa Dios kay gitagaan kita og more than 100 ka mga bata. Dunay ni commit diri sa Iligan og 6 ka buok, dunay nag-commit og 3 ka buok, 1 ka buok, 2 ka buok. Ang mga kaigsunan kutob sa makaya, ato lang silang gitabangan pagpalit sa uniforme o pagpalit sa mga school supplies o unya uban pang mga projects nga atong ikatabang ngadto kanila. Dili man kini dako, mga kaigsunan. Kini makatabang kita, kalipay na to ni tungod kay nakapaambot kita sa blessings nga gikan sa atong Ginoo ngadto sa mga bata. Busa wala nailaing pinakadako nga kalipay, mga kaigsunan, nga sa katapusang mga adlaw kita motindog sa tubangan sa Dios o nga atong madunggan nga words of commendation. The Lord said,
the Lord will say to us, "Well done, thou good and faithful servant, enter into my kingdom." Maayong pagkahimo o lipon nga aggalon, nga sulugoon og sumulod ka sa akong gingharian. So kini maoy gitawag og pulong nga dili matupngan, ngani nga pulong dako nga kalipay ato madawat sa diyang atong madunggan kini makaigsunan. Mao na nga ang katarungan why we desire eternal reward tungod kay kini ato madawat sa katapusang mga adlaw sa diha nga moatubang kita sa atong Ginoo. So mga kaigsunan nining buntaga, I challenge you pag-sponsor og sa kabata or duha ka bata, bisag isa lang. Daghan pa kayong mga bata nga naa sa atong line-up, mga igsoon nga wala pa sila maka-eskwela. Nguban, na-enroll na pero walay kasiguruhan kung makapadayon ba sila. Nining buntaga, kung gusto nimo nga mo sponsor, iagi lamang sa Bless Iligan Movement, kini atong community transformation. Kaya ang Bless Iligan Movement magamonitor sa mga bata, magbisita sa mga ginikanan aron sa pagdasig kanila nga ilang suportahan ang ilang mga anak. Busa ang Bless Iligan Movement, mga kaigsunan sa Throne of Grace Global Fellowship, usa kini ka wings, usa kini ka ministry for community transformation. Kuha lang mga mong cellphone number 0919-819-7708 0919-819-7708. Mulang kini ato ang cellphone number, mga igsoon. Karong buntaga, moadto kita sa pagbasa sa pulong sa Dios sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 18, 19 ug 21 nagaingon, "The Spirit of the Lord is upon me, because He anointed me to preach good tidings to the poor. He has sent me to proclaim release the captives and recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised, to proclaim the acceptable year of the Lord." And he closed the book and gave it back to the attendant and sat down. And the eyes of all in the synagogue were fastened on him. And he began to say unto them, "Today has this scripture been fulfilled in your ears." And all bare in witness and wondered at the words of grace which proceeded out of his mouth. And they said, "Is not this Joseph's son?" In verse 19, to proclaim the acceptable year of the Lord. Kanang gitawag og aron sa pagmantala sa gikahimutan nga tuig sa Dios. Panahon sa mga Israelites, mga kaigsuunan, dunay gitawag og the year of Jubilee. Ang year of Jubilee mo kini ang gitawag kaugalingnan, Independence Day. Kung dunay mga ulipon nga mga bata nga naulipon tungod sa problema sa utang, di na mabayran ang ilang mga anak, maoy gipaserbisyo. Sa diha nga moabot ang 50 years nga celebration, ang ilang anak kinahanglan ipauli sa ilang mga ginikanan. Wa nay laing kalipay nga gikan sa pagkaulipon, mga forced labor nga ginahimo, mga kaigsuunan, ila kining mabatunan ang kagawasan. Ang mga bata makauli na sa ilang ginikanan, makaistoryahay na sa iyang mga igsuon. Mga igsuon, kini maoy freedom nga atong natagamtaman. Di lamang kana nga ilang natagamtaman, kundili ang mga yuta nga naprinda, iuli na kini ngadto sa tag-iya, nga wala na'y pag-isip sa ilang mga utang. Sa ato pa ang year of Jubilee, dili Jollibee, year of Jubilee sa Israelites, mga igsoon, usa kini katuig sa kaugalingnan ug tuig sa kagawasan. Sa Pilipinas niining miaging gitawag og June 12, mga igsoon. Wala nato kalimti unsa ang ang kaigmat og mga estratehiya og ang kaisog nga gipakita sa atong mga hero aron makabaton kitag independence. Mga igsoon, niining June 12 gi-celebrate nato.
Pero aduna ba'y kagawasan sa atong kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan? Ang Pilipinas sila nindot na kayo ang atong kagawasan. May tungod sa pagsimba, walay magadumili kanimo sa pagsimba. May tungod sa atong pagampo, walay magapadlong kanimo sa pagampo. Bisan pag-unsay ang imong relihiyon, bisag unsa pay imong ginatuhan, sa atong nasod, walay problema. Nga naman kay duna kay kagawasan. Gani ang tao, musulti pag dili maayo, batok sa atong mga leader, musulti pa o gitawag og usahay maka-offend na sa atong mga leaders. Pero ang atong mga leaders, ang atong mga military, sila mapailubon. Sila mapailubon. Apan gawas lamang sa gitawag og mga emotional reactions, mga igsoon sa atong mga kaigsuunan. Mga dunay gitawag og disiplina or pagkontrolar nga nahihimo mga igsoon. Pero kisgutan na to ang kagawasan sa atong spiritual. Kay kining atong nasod na naman tay kagawasan. Pero sa spiritual doon na ba kita'y kagawasan? Gikan sa gapos sa kaaway, gikan sa sala, gikan sa balatian, kini maoy giingon ni Kristo nga akong imantala ang ikahimutan nga tuig sa Dios. Nga naman kay ang year of jubilee kaniadto magkaigsunan is no longer a year, it became a person. The name is Jesus Christ. The true freedom done by Jesus Christ on the cross of Calvary. When we accept Him as Lord and Savior, we will receive the freedom from sin and the freedom from slavery of poverty. Mga igsoon, kini mo pinakadako nga problema sa Pilipinas, ang poverty. Kinahanglan ma-address kini. Kinahanglan nga ato kining iampo nga magtagaan pagkaalam sa Dios sa pagsulbad niini. Unsa may hinungdan nganong ang mga politicians adlaw gabi naga-entertain sa panginahanglan sa mga tao, nagapanghatag sa mga tao. Ang mga tao kanunay nagapangayo sa mga leader kanato. Tungod kay dunay kawaladon, dunay kalisod mga igsoon. Busa kung masulbad ang kalisod, mga kaigsuonan, ang atong gitawag og Pilipinas makapaton gayud og kagawasan sa pagpili sa tinuod na gayud nga leader, mga matinud-anon nga leader. Tungod kay ang mga tao aduna na may enough nga pagkaon sa ilang panimalay ug dili na sila magapanganding nga tagaan usa sila mobutar. Dili na ibaligya ang boto. Mga kaigsunan, kanus aman kini nato mabatunan nga kagawasan gikan niining kalisod. Mga igsoon, hallelujah, dili kini makaya sa usa ka tawo, di kini makaya sa mga politicians, apan makaya kini kung kita magpinabangay. Tanawa ang mga langgam, wala sila leader, pero the same direction ang ilang paglupad, nakaabot sila sa ilang padungan. Tanawa ang mga amigas, wala man sila leader, wala man sila supervisor, pero nga naman nga nakatigon sila og mga pagkaon during summer. Tungod kay nagkaisa sila nagkahiusa sa duba kung kita magkahiusa aron atong suportahan ang kauswagan, ang kalinaw sa atong Pilipinas, atong nasod o sa atong syudad sa Iligan, nan mulambo kita. Apan kung magkawatak-watak kita, mga kaigsunan, mo kana ang atong kapuldihan. Mo kana ang giingon nga, when united we stand, dividing we fall. No, sa diha nga kita magkahiusa, makatindog kita. Apan kung kita magkatibulaag, nan kana mo'y atong pagtapukan. Mga igsuon ining buntaga, nagaampo ako nga ang Diyos magahiusa kanato. Kay nagaingon ang Psalms 133, gingon diya nga it is good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Now in the last verse, gingon diya, the Lord shall command the blessings and even life forevermore. Sa diya nga dunay panaghiusa, magpasalamat kita nga atong mga leaders sa syudad dunay panaghiusa. And the Bible said that He will command the blessings and even life forevermore. Mga igsoon, niabot naman ang takna sa mga pagampo. Kung ikaw dunay suliran sa kinabuhi,
kung ikaw dunay problema sa kinabuhi, duyog ka nako sa pagtuo nga ang Dios magapanalangin nga na kanimo. Magampo kita. Labing balaan nga Dios, daghang salamat nga ikaw nagapanalangin karon sa tanan nga nagapaminaw. Panalangin ni Ginoong Dios ang amo makaigsuonan nga naay mga gapos o walay kagawasan, gapos sa mga balatian, gapos sa kalisod o gapos sa kawaladon. Nagampo ako panalangin physical, financial, marital blessings sa tanan nga aspect sa among kinabuhi. Ayuha Ginoo ang mga balatian. Nagampo kami nga ikaw manunuyon o magahikap ngadto kanila. Daghang salamat sa imong grasya ning buntaga. Kinimoy akong pag-ampo sa pangalan ni Kristo Jesus, among Ginoog manluluwas. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios. Amen. Higalag isuon ni buntaga, ang Dios magpanalangin kanimo ug ang Dios magahatag kanimo kusog, ang Dios magahatag kanimo kagawasan, tinuod nga kagawasan sa atong kinabuhi. Dalaygon ang Dios. God bless you. O kini si Pastor Ruby Isik, ang senior pastor sa Throne of Grace Global Fellowship. Magaingon nga ang Dios magpanalangin sa inyong panimbahon nining adlaw. Kita ta sa Throne of Grace Global Fellowship 9 o'clock at bang sa may Robinson sa 4th floor, the same building nga giabangan sa Pag-ibig office. God bless you. Bye-bye. Because this given